This is Lex Finoblog. Ako si Sky, ginaingon. Kung muangkon ka sa butang nga dili para imo, magkagubot lang ang imong kinabuhi. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, katanggaas ba itong ligit, ani? Mayo ba yung bog-bog taon sa lawas sa imong juwa nga sa Sky Town rin. Kuni ako nin laban niya, Feng. Inlove ko na niyo. Ay, basta mga matruna bayot, mga in love. Pasandi sila. Ako rin tagyan ni Sky. Ang pinini, eto, Sky, nga, kayo ngitan ta ka. Busog na ko, Renz. Halos bite na lang, waking, Nga, last na niya. Sige. Okay. Ka na. Good. Naol. Ay, talindit nyo tanawon, ay. Pangitay ng imong juwa, ay, bayot, ay, iron dili ka, magsigig, sa naol. Ay. Pangitay mo, Rain, ay, Sky? Nagmata pa ka? Sky? Wapakudo ka, Renz. May ginahon na ka? Wa man. Sure ka? Sure lagi ko. Una nagkatug dito. Kay... Muhag ko ni mong ha. Sige. Kinsa makatong papayana. Kuwapa kayo siya. Ugnin datog lawas. Bubalik pa kasi dito sa kitrabuhan kong kepar. Muanhi karong gabi una ang babae nga. Niya siya. Uy, sa kang bar? Di kita yung gay bar, friend? Mas ganahan ko din friend. Kaya doon ako'y nasaitan nga macho dancer na callboy pa. Mao ka. Doon na kay afaman yung dapat kang Pinoy. Nalin, mas nindot ang Pinoy kay Kahi. Ang imong afam, taas man, di ba? Taas, pero lumoy man sad. Kapag ikaw, Bino. Hi! Welcome sa own club, mga bapa. Thank you. Mayo kay ikay yung nisugat na mo. Hi, ako si Suzette. O kining akong friend sa Nilin. Daga pa ni siya, pero ako, taken na. Mao ba? Di mo nabitaw. Mas mayo nga magpaduol mo sa stage karon makaklaro mo sa mga musayaw. Musayaw ka karon? Oh, yes. Miss Beautiful. Karong at sayaw, ha? Okay. Para imo ning akong sayaw karong gabi una. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Nabagyan niyang cellphone. Ay, relax ka lang, God. Nabaguan ko ni Sky, Fern. Dili siya yung naniniyoy. Ay, basing na-drain ang iyong phone. Unya, kabantay siya nga. Wa siya kabantay. Busy mo kayo siya yung work. Di ko, may mutang nini, Fern. Mao ka, ha? Kung gibaon pa ni mo Sky din is Davao, di unta ka frining di ha. Hala, wagig balik! Okay ba nga akong pagsayaw? Okay kayo. Nakapamaakot ko sa kong ngabils kanindot mong ma-perform. Grabe. Nakapaakis nga, Bill. Lagi. Hi, hindi mong friend. Si Nalin? Yun na nagpauli-uli kay wa makauyon siyang nakita din sa gay bar. Batri ko nun, magutong ko. Ay, sige na, gatugaw na Sky. Wait sa... Huh? Dili ko ni mo i-out. Gusto ka? Sumani mo. Let's go.
Nagyapon siya makontak. Oh, shit. Ay, pag si Chiti, hoy, Chiti. Relax lang taon. Og ba, mauli naman ta. Mahibawaan na ni mo. Nga nung nga siya makuntak. I was scared. Ikaw ba ko feel? Scared ka, yung kulbaan ka. Sukmag konti ka ron. Siguro sa atong flight ugma. Alas 6 siguro sa gabi eh. What? Gabi pa di ay? OMG! Pero magti pa ko makatuo nga nagkuyog ang duhasod sa ka-room ning Hotel Sky. Hasta ko, Suset. Liga ko sa kanimo kugod ka, Sky. Nahibaw ka ba? Diyang una ko ikaw nakita. Lisod ka sa gay bar. Naka-admire din ko sa imong kagwapa. Ug nangandoy ko nga, punta, makaila ko ikaw. Wow, ha? Ganahan man sa tamang inaw, ana. Lagi. Una tinaw, Suset. Sky. I hope na ini ang una o katapusan. Ipayon ka, Suset. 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 Wow! Hangtod karon, murag naglupad-lupad pa ko sa kawanangan. Nindot kayo akong kibati. Human kami magka-sex ni Suset. Pero lumargahay na siya sa Amerika. Ay, naikuuspan na ni Cupido da. Nahikugma ko ni Suset. Pila pa lang nga ni ka-oras nga nagkabuwag mi. Gimingaw na ko niya. Tawagan ako siya. Ako nang i-open akong cellphone, be. Gituyo na kog off. Aron, dili makatawag si Renz. Di arang number ni Suset. Ako siyang tawagan. Ay. Mau pagari pag-open sa akong cellphone. Nanawa na si Renz. Renz. Anong kiyobi mo yung cellphone? Kalma lang, good. Ano? Naglain akong lawas. Gilantan ko. O ako makabantay nga na-drain ang battery sa akong cellphone. Musta naman ka? Mingaw, nakikunin mo rin so eh. Muli na may karoon si friend, oy. Alasay sa gabi ang among fight. Mudritso ko sa pregnant mo, ha? Sige. Aron, ubanan ko nimo sa ospital. Magpa-check up ko. Okay, Sky. Kaluwit akong love of my life, oy. Love you. Sky. Love you. Love you. Bye na, kay mutumar pa ko sa tambal. Ay, sa kay pation ni Renz, no? Kung mahibaw siya nga, may nahitabo tali na mong duha ni Suset. Tawagan ako si Suset. Imingaw na kay ko niya. Makik-video call ko niya. Dito ko sa pagpintuan ko. Nagtrabaho di ka, Sky? Renz? Hey! Walang kay kiss? Pasensya na ka, Renz, ha? Kay lain pagyapon ang pamati ko sa kong lawas. Hala, imur ko ikana. Mga di man ka makasabot. Lain ang pamati sa kong lawas. Okay, nakasabot na ko. Nakasabot siya. Mainit ko na siya. Say, ba namang sayaw, no? I-out ako. Ako'y manangin sa inyong boss. Hello, Sky. Hi. Kitsa ka? Uy, kitsa ka, oy? Diretso na magkakiso ni siya akong boyfriend. Kitsa ka? Yung girlfriend. Girlfriend ko! Uy, Renz! Ayaw inano si Suset! Renz! Renz! Sky! Love na ko si Suset. Ayusig pasakiti! Sky! Ang sila ni
Kinsa na mo ang imong piliyon, no? Sulti! Natural! Si Suset kay babae siya! Samtang ikaw, usa ka bayot! Naluoy ko ni Suset dihang gibugno ni Renz. Pero, naluoy sad ko ni Renz dihang naprangkahan akong sulti nga si Suset ang akong pilion kay kaniya. Kay babae man kini samtang si Renz usa ka bayot. Para nako, mas lami ang babae kaysa bayot. Mga kutumang kasama ang kaagi ni Sky, ninining tulumanon. What's the style? Mas lami ang babae kaysa bayot style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.